Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ayaw katawa! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, shit! Birthday na po na ako karon. Bitaw, January 21. Mao ni ang primero nga birthday na ako sa tuig. Kaysa sa katuig, kaduha mong birthday. Bitaw, siyempre, pitos na ta karon. So marang nangita ko pagi para usahan ako pag birthday nga makasave ko. Sakto kayo, kanang regalos na sa kuwag isa ka baboy. Siyempre, akong gihimo na akong lechonano. Kung saan ang lechonano? Hanap itong lechon nga, ulo, tiil, o gilawas. Kaya ang lawas, akong gipotol. Kaya mo nang himong sunod si mana ba? Lisod na mugay nang ga, birthday ka karon, bibo-bibo ka, celebrate kunuhay karon. Nadagong gasto-gasto, pagkaugma ang nga mo. Mindset ba, pangitag paagi. Kaya lahir naman si kagawa, di ginamuuli kung walay BH. Diba, kasagaras kagawa, barangay, inanak mo gina. Mukhaon na, mag-BH pa. Muna guys, presenting among lechon ano. Lechon ulo, tiil. Hanging diri, isip din akong tiyan. Kung ano ko ang tiyan guys, ano to taman guys oh? Dito to taman. Mindset ba? Mindset. Okay na mag-celebrate ta. Basta pagkaugma na tayo makaon. Lechon na ano. Hala, kasayo ba sa akong bisita eh? Hello, pag-ainan na nakadiri. Muna akong gaingon guys. Spesilan eh. Oh, lamig yung ngisi pero di ko ka. Murad ako siya planos kinabuhi karong adlaw ah. Pero at least nakasipti sa tadaan. Oh. Inani niya mo kasilingan no. Nakamot ng ano kasilingan may kagawad din taon na niyo. Hilaw pag atong na. Kanibod, kagawad ya po ni, labaw ya po ni. May ya po ni mo tagay. O saan nagtamudbud na sa nagtamudbud ni mo? Gikuhaan na, wala pa gani na naluto. Gikuhaan na daan. Nasayad mo kung nga mo abot ka. Ay, sus, kastilan. Na, happy birthday na lang. Okay. Happy birthday. O na ang mga silingan ako, amot lang. Manimbag yun mo? Simba sa simba. I-appeal ko diya. May pag-uban ka. Ako na baka suka na kita sa simbahan. Tembaran. Maninood man. O syempre, ako na lang pong i-flex kung asa may naglitsyon ganina sa among litsonano. Nami atbang sa mong balayo. Arindaruan atbang sa mong balay. Okay. O diba? Gamay nga litsyon pero daghan kinagtamang og tuyok-tuyok. Pero tagay ra gyud ang kinahanglan sa uban ana gyud guys. Tagay ra gyud labi na sa tamumoy. Agay, tagay ra gyud kulang ana. O syempre, i-flex na pa namong area. Mao na mong palibot guys diri sa Alai, Manolo Footage, Bukidnon. O gana na naiblong atop, mao na mong balay guys. Tapos itong sa unahan guys, surprise pa to para sa inyo pohon. Makita ra na ninyo. Salamat sa pagtanaw. Happy birthday sa tanan nag-birthday karong adlaw. Love you all guys.